Ako si Lilita Esparagosa, owner ng Esparagosa Store diri sa Purok Ono, Valencia, Bukidnon. Ako nakahulam og kwarta isip gidugang kapital nako sa hagdan diri sa akong tindahan worth 5,000 pesos. Tapos gidugang nako para pidling sa akong pidling sa stocks like Pepsi, kaya dugang pod sa akong tindahan nga makita sa ninyo sa video nga napugkoy ka ng mga kahoy nga sa karong sunod nga cycle nako gaplano ko nga mag-mix na pod ko og kanang nay RC nga moabot dire akong ikuan, pero kinahanglan po dako-dako pod nga kapital kay isip idugang nako nga kanang i-deposito sa botelya o sa pot ko. Ako kay pasalamat nga ang hagdan usa nga nakahatag og kauswag sa akong negosyo kay even nga kanang weekly ang payment apan sa kanunay ang tao basta maglamon para lang yun nga makapon ang pangandoy. Ako nag-hoping ko nga madugay ko ani nga sa hagdan sa pagpahulaan ko. Salamat.